Mga tinugyanan sa gingharian. 2 Corinto Kapitulo 5 versikulo 20. Busa, mga tinugyanan kami tungod kang Kristo. Maingon nga ang Dios nagatambag pinaagi kanamo. Nagapangaliw po kami kaninyo tungod kang Kristo. Magpasiguli kamo sa Dios. Sukad sa iyang pagkayag, si Kristo ang dakong ulo sa iglesia. Mipadayon sa iyang buhat sa kalibutan, pinaagi sa pinili nga mga tinugyanan. Pinaagi kang kinsa siya nakigsulti ngadto sa mga anak sa tawo, ug nag-alagad sa ilang mga panginahanglan. Ang katungdanan ni adtong mga gitawag sa Dios sa paghago diha sa pulong ug sa doktrina, alang sa pagpalig-on sa iyang simbahan, maoy usa sa mabug-at nga responsibilidad. Sa dapit ni Kristo, sila mga muyo sa mga lalaki ug mga babayi nga magpasiguli sa Dios. Ang mga ministro ni Kristo mao ang espirituhanong mga magbalantay sa mga tawo nga gipiyal sa ilang pag-atiman. Ang ilang buluhaton gipakasama ni anang sa mga magbalantay. Sa karaan nga mga panahon, ang mga sentinel kanunay nga gibutang sa mga paril sa mga lungsod, diin gikan sa mga punto nga halangdon, mahimo nilang mataligaman ang hinungdanon nga mga punto nga bantayan, ug maghatag pasidaan sa pagduol sa usa ka kaaway. Diha sa ilang pagkamatinud-anon, nagdepende ang kaluwasan sa tanan nga anaa sa sulod. Ngadto sa matag ministro, ang Ginoo mipahayag, "O anak sa tawo, gibutang ko ikaw nga usa ka magbalantay sa balay sa Israel. Tungod niini, patalinghugi ang pulong sa akong baba ug ihatag kanila ang pasidaan gikan kanako." Kini nga mga pulong sa propeta nagpahayag sa sulimni nga kapangakuhan nga gitungtong ni adtong kinsa gitudlo ingon nga mga magbalantay sa simbahan, mga tinugyanan sa mga misteryo sa Dios. Pribilehiyo sa mga magbalantay sa mga paril sa Sion ang pagpuyo nga duol kaayo sa Dios, ug mahimong daling madala sa mga impresyon sa iyang espiritu nga siya makahimo pinaagi kanila sa pagsulti sa mga makasasala sa ilang katalagman ug sa pagtudlo kanila ngadto sa dapit sa kaluwasan. Ang kasing-kasing sa tinuod nga ministro napuno sa hilabihan nga pangandoy sa pagluwas sa mga kalag. Siya nagbantay sa mga kalag, ingon nga usa nga kinahanglan maghatag og husay. Uban sa iyang mga mata nga nakatutok sa krus sa Kalbaryo, nga nagtan-aw sa gituboy nga manuluwas, nagsalig sa iyang grasya, nagatuo nga siya magauban kaniya hangtod sa katapusan, ingon nga iyang taming, iyang kusog, iyang kaepektibo. Siya nagabuhat alang sa Dios. Uban sa mga pagdapit ug mga pangamuyo, inubanan sa mga kasiguruan sa gugma sa Dios, siya nagtinguha sa pagdaog og mga kalag ngadto kang Hesus, ug sa langit siya giihap uban ni adtong tinawag ug pinili ug matinumanon.